Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higalan, ini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on the Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw, Miyerkules na Pizza 27 na kini mahigala sa bulan sa Nobyembre tuig 2024 o padayon kita manghigala sa ato nga mga buluhaton ni ining kabuntuhon. Aboy no mahigala tulo na lamang gyud ka adlaw, no? Tulo na lang ka adlaw o mokuan na gyud Disyembre na, no? Gani si Jose Marichan sige nang nagkanta-kanta sa iyahang popular kay nga kanta nga whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Ayan. Dili na malimtan mga higala mo na isa gitawag na to og classical Christmas music, no? Classic gina sa mga higala. Di na gina mawala ng kantaha mga higala, no? Mga wala na lamang tayo ng kalibutan na. Pero kanang kantaha di gina mawala. Pero ato dahil nga timbiyaon sa og may muto nga itong talahorong obispo ha, may muto bishop, si Father Nonoy Omiso, no? Salamat kay Father Noy sa imong pagsugot kay ikaw may nagpo-represent sa kining Diocese of Dumaguete karong Pizza 28 ug 29, no? Kanang ugma na mahigala, ugma na kini, no? Alang sa Freedom Forum Asia, FFA. Ayan, no? Nahala, no? May muto na kanatong tanan maghigala na hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Bino ato dahil nga timbayaon sa may muto ang atong mga kaigsuonan nga mga kaparian, lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Ara magkatingala mahigala ha ug adunay mga disturbances kay inyong madungog kaysa akong naginaingon kini nga akong recording studio mahigala at bang ini kuan kini ang atbang gid ini mismo nga municipal gym. So muna nga dili kita makalikay nga doon naging mga disturbances. Okay, no? Nahala, no? May bunto na kanatong tanan o ang ato dahil timbayaon po rin ako mga classmate. Si Father Obing Masyon, din na sa Larina. Si Father Dame Heramis, din na sa Kineg Himalalod. Si Father Tuntun Arnaiz, din na sa may kining dili Kantili dili kuan niya hamhina Batinggil, no? Nga ako pa mga classmate diha sa Cebu, no? Kumusta na si Father Kipling Agravante, no? Nga ako ang classmate sa mga higala nga taga sa to Kipling taga Barile mo to Kipling taga Kiptex taga Barile mo to, no? Taga Barile yan, no? Nahala, no? May muto na kanaton tanan ug nang hinaot kita nga ana kitang tanan ako dahil timbayaon po nato og bayang muto nga atong talahorong obispo, of course Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Fardara Maata, ang ato apod ng mga kaparian pinanguluhan sa ato ang Vicar General Simon Senior Glenn Corsiga, ang ato apod nga Vicar sa Judicial Vicar Simon Senior Gamaliel Tolabi, ang ato apod nga mga kadagkuan sa South District, labi na gayud Simon Senior Albert Bohol, ang ato ang Episcopal Vicar, ug yung manusab diri sa South District Simon Senior Marino Ibo, ang ato usab nga kining Episcopal Vicar, ug yung manusab din sa isla Simon Senior Larry Katubig, ug atong Vicar Foreign usab diha sa isla Simon Senior Ramon Duran. Hala, no? May munto na kanatong tanan ug magandang tanghali po. Ayan. Abi na arita mga gala sa ito ang Saint of the Day. Apo yun ang atong Saint of the Day karon mao si San Francisco Antonio Fasani. Abi no kini si San Antonio Fasani, taga Lucia, Southern Italy kini siya na taon na adtong 1625. Usa kini siya ka conventual Franciscan. In 1965 na ordinasya. Unya taught philosophy to young friars
and in his different ministries, he was devoted and penitential. And of course, fight after kining sought after confessor and preacher, and fired by the Spirit, he made use of his words and deed of the Holy Scripture in a strong and his listeners, and then to do penance. Ayan, niya, loyal friend of the Pope, never a loyal friend of the poor, and never hesitating to seek from what they need. And at his death in Lucia, children ran through the streets and shouted, "The saint is dead! The saint is dead!" And Francisco was canonized in 1896. Ayan, sumukat ang kinabuhi ni mahigala ni San Francisco Antonio Fasani, o sa kinesya ka conventual Franciscan. May munto na kanatong tanan mga higala, ako lang gihapon ng inyong ulagan. Abi no ari na ta mahigala sa CBCP News, balitang simbahanon ining kabuntuhon. CBCP. Yan, Abi no mahigala, CBCP News, regulate our greed. Matud pa, ni Bishop Joel Bailon, ang obispo usab sa Diocese of Albay, tungod lagi sa grabe nga kadaot mga higala nga nahiaguman sa nasangpit nga rehiyon, labi na gayon ni adtong panahon sa bagyo. Matud pa ang hinungdan niini, matud pa ni Bishop Joel Bailon, mao kining kahakog, in terms of corruption, in terms of environmental abuse and disruption. Balita mahigalang gikan sa Vatican, Pope Francis mitudlo og lain nga obispo nga Pilipino nga mamahimong obispo sa Chalan, Canoa. Siya mao si Padre Romeo Convocar. Kini si Father Romeo Convocar ka natawo kini siya sa Iloilo, kanhi chaplain sa military ordinariate og nabalihin didto sa Diocese of Agania. Unya sa sayra nato nga kini si Father Romeo Convocar, diri kini sa mag-eskwela og philosophy sa Dumaguete. Ngali kakauban mi ini manghigala ni Father Romeo Convocar, nakakauban mi ini sa kuan sila second year na third year, unya kami second year. Advance na ako ni siya sa katuig mahigala. Si Father Romeo Convocar. Apo ni siya, pag-umangkon ni Monsignor Manuel Duitao. Siya karon ang bagong napili nga obispo sa Chalan, Canoa dito sa may Marianas Island. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon, ug ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ako dahil kumustahon mahigala nga ko akong kumustahon ang ako ang gawik din sa Kalumbuyan, si gawik si Padre kining Christian, Durango, ang among bago nga napili nga presidente sa clergy sa Diocese of Dumaguete. Gawik, kumusta naman kadiha, Ngayon usab ang ako ang mga akong classmate usab nga natagaan na sa dispensation, si Padre Junar Sevilla. Junix, kumusta naman kadina? O ngayon usab ang akong higala, nga natagaan na usab sa dispensation sa iyahang pagkapari, o may pagtugot na, may pagtugot na sila nga magminyo gani ang mga dalaga na ulitaw ilahang mga pamilya, mga anak ng higala, si Father Ray Aguilar. Happy day, mayong adlaw kaninyon dun, Father kining Junar Sevilla o si Father Ray agmunta na mo nga padre ramang gapon imong tawag padre kami go kam nami kanang doon nami kining gitawag nato katungod nga priest forever magud may. So bisan tuod kung wala na kami sa active ministry, pero ang among pagkapari dili na gyud mawala. Pero kung may dispensation na may gikan sa Santo Papa, pwede naming magminyo. May bunto na kanaton tanan mga higala, ug ari na ta sa atong katikisim. Bino ang atong katikisim karon, kabahin gihapon kini sa topic gihapon kabahin sa the credo, credo,
mga krido do na may mga apelyido or mga krido na nasa daghan dipit sa may sambuangitan daghan kay krido din no krido. Abi no ari kita sa atuang November 27, Christ offered himself to the Father for our sins. So sa ito pa gihalad sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang kaugalingon ngadto sa Amahan alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Kung natong basahon mga higala sa Juan kapitulo 6 bersikulo 38, kinanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabuton kung dili aron pagbuhat sa kabuton sa nagpadala kanako. Ayan na to pa. Kung atong sabton kining mga bahina sa Biblia mga higala, nasabtan nato nga ang tanan di ay nga gihimo sa atong Ginoong Jesucristo subay sa iyang pagsunod sa kaubuton sa iyahang langit nung Amahan. So makaingon kita nga iyang gihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa Amahan. No muna nga sa atong credo gihisgutan gina nato no nga si Kristo namatay diha sa krus. Unya sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 sa 22 nagkanayon kini tapos pabunyagi ni Juan ang tanang tao gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus naabli ang langit ug mikunsad kaniyang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinalangga kong anak, nalipay ako kaayo kanimo. Sa ato pabuti pasabot nga tungod sa masunuron sa atong Ginoong Jesucristo sa langitong Amahan gikalipay kini kaniya dako. Ug buot na tong sabton mga higala nga ang tanan nga gihimo sa atong Ginoong Jesucristo alang gyud sa atong kaluwasan, no? So no unya matud pa ato sang ipaangay mga higala kay mo slide Malaysia. Kung atong tan-awon diri sa ato ang mga basahon, si Kristo nagkanayon, nahigugma kanako ang Amahan, tungod kay ako man nga giula ang akong kinabuhi, og alang sa aron pagtuman sa sugo sa akong Amahan, aron ang kalibutan masayod nga ako nahigugma sa Amahan, no? Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 10 bersikulo 17. Unya matud pa ang kasibot sa langit ng Amahan sa pagluwas sa kalibutan gisagop usab sa atong Ginoong Jesucristo. Gani diha sa krus nakasinggit siya sa iyang kaugalingon, natapos na, no? Gani niingon pud siya nga giuhaw ako. Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 19 bersikulo 30 ug sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 50, no? Unya giilang usab si Kristo nga mao ang nating karnero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, no? Ato kanang mabasa manghigala sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 45. Sa ato pa makaingon dahil kita manghigala nga gisagup gyud sa atong Ginoong Jesucristo ang makaluluwas nga gugma sa Dios sa langitong Amahan alang kanato nga wala siya nga sa tibuok niyang kaubuton, wala siya pugsa manghigala, no? Gani kung ato nga tan-awon sa ato ang mga pagbasa, no, sa katapusang panihapon gihalad ni Kristo ang iyang kinabuhi. This is kini mao ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Kini mao nga akong dugo alang sa bag-o ug dahang kasabutan nga giula alang sa kapasayloan sa mga sala. Nga sa ato pa kun ato kining tagaan sa eksakto nga pagpanabot, mismo ang atong Ginoong Jesucristo di ay mahinangpon kaayo nga mihalad sa iyang kaugalingon ug ikaduha agi usab kini og pagtuman sa kauton sa iyang Amahan. Sa ato pa kun atong tan-awon sa atong dakong pagtuo, gidawat nato kini mao ang pagtulun-ana aron na kita makadawat usab sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang kanato. Pino, dili na lang una kita kuto nga higala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.